tag sana all. Ang ato mga kaigsunan ka mga magbubuhis karon no. Kumusta man ka in town? Di na ba ta ka-eskapo ining buhis? Kay bisa pa sa itong mga palalito na arama mahigala in town ang VAT. No? So mo na yung mga kagilaan. Makadawat pa daw ko sila day. Pero si kongresista, dako-dako silang kwartaha day kumauhon. Ang ato mga kaigsunang mga mabubuhis, kumusta man mo? Padayon pa ba ito ni Kantag, ibigay nyo na ang aming Christmas bonus? Ang ato mga congressmen, kung makadawat na tag 2 million pesos nga bonus, kasadya ni takna agyod, kasadya ni takna. Sinsa labas ng tingog mahigalabi niya, mururuli sige ni. Kasadya ni takna. 2 million among bonus. Kita mahigala samtang ang mga mabubuhis. Ang uban nakadawat bonus, ang uban wa pa. Moro bay gisaligan. Matod pa mahigala nga kuan sa tong kantaha Idol Boyki. Ibigay niyo na ang aming Christmas bonus at ang aming 13th month pay para okay na okay.